Sa Pigasbayan human sa 5 kaadlaw nga canvassing naproklama na gayod ang mga mananaog sa probinsya sa Davao del Sur. Aniya ang report. Giagi sa sayaw sa kantang I Love Davao del Sur ang kalipay sa mga midaog sa baguhay lang natapos nga midterm elections. Uban ang ilang mga supporters. Giharos sa Pamilyang Cagas ang tulo kataas nga posisyon sa probinsya. Si Mark Cagas sa vice-gobernador, Didi Cagas isip kongresista ug nagpabiling gobernador si Dodo Cagas. Let us allow our actions to speak louder than our words. Let us allow caring and prolonged love and dedication to this province of ours. I am very grateful to them, but I hope and I'm asking them, pleading to give their support continuously. Now that the trust and confidence is very clear, kinahanglan may suporta nga dugang pa sa katawhan. Samtang si Congresswoman Didi Cagas, emosyonal sa tumang kalipay niini, gani midalit pa silang kanta, uban si Governor Cagas. Just what I said, let's forget about the past. Then we are going to focus on the plans and programs for the whole Davao del Sur. Samtang pagka-board member, daog sa unang distrito, sila John Tracy Cagas, Erwin Llanos, Lani Gabutero, Simplicio Latasa ug Victoriano Kadungog. Sa ikaduhang distrito, Maos Merlin Bello, Cowboy Kadungog, Ana Margarita Rizonable, Carmelo de los Cientos ug Arvin Malaza. Gikan sa municipal councilor, mayor, ngadto na sa board members. Kadaghanan, kaalyado sa mga Cagas. Busa, unsa kahang lauman sa ilang liderato. Indeed, we will have to add 2 more programs sa atong panggobyerno. It's about tourism and industrialization. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao.